Evening mga higala. Na iyon diri sa Ezekiel 13 verse 1 up to 16. Gikasilagan sa Ginoo ang mga mini nga propeta nga lalaki. So ari na sadta sa propeta nga lalaki. Unsa na po ilang kalidad. Misulti ka na ko ang Ginoo. Tao pagwali batok sa mga propeta sa Israel nga nagwali sa ilang kagalingong kabubuton lamang. Sulti sila nga matigay sila sa pulong sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoong Dios, alaot ang mga buang-buang nga mga propeta nga nagmugna ug kaugalingon nilang pananawon. O Israel, ang inyong mga propeta sama sa mga milo nga naa taliwala sa mga naggunod nga kabalayan. Bahin sa kota aron pagtukod niini pag-usab alang sa katawan sa Israel aron mo ubarog kini nga lig-on panahon sa gubat ug basa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Mini ang ilang pananawon ug bakak ang ilang mga panagna. Nangangkon sila nga nagsulti sila sa akong mensahe apan wala ko sila ipadala unya. Nagpaabot sila nga ang ilang pulong matinuod. Giingnan ko sila kadtong mga pananawon nga inyong nakita, mga mini o bakak ang inyong mga panagna. Nag-ingon kamo nga kadto ako mga pulong apan wala ako magsulti kaninyo. Busa ang Ginoong Dios niingon kanila, tungod kay nang limbong og namakaka man kamo, makibatok ako kaninyo. Silutan ko kamo mga propeta nga nagbakak nga mga pananawon o mga panagna. Dili kamo mahiuban sa pundok sa akong katawan o mahiapil sa lista sa banay sa Israel o makasulod sa yuta sa Israel. Unya masayod kamo nga ako mao ang Ginoong Dios. Gipas sa laag sa mga mini nga propeta ang akong katawan pinagi sa pag-ingon kalinaw. Bisag walay kalinaw, sadyang tukod ang katawan ug kuta. Gibulit kini sa maong mga propeta sa minasa nga lasaw kayo. Busaing na kadtong nagbulit niini og minasa nga lasaw kayo nga matumpag kini. Magpaulan ako kusog o muulan o dagkong yelo o moabot ang bagyo. Matumpag ang kota o sudyaan kamo sa mga tao. Ingon kay gibulitan na tumpag man lagi. Busa ang Ginoong Dios nag-ingon kanila, tungod sa akong kapungot gub-on ko ang kota pinagi sa bagyo o tungod sa akong kasuko moabot ang dagkong ulan nga yelo. Lumpagon ko ang kuta nga inyong gibulit o minasa nga lasaw. Mahapla kini sa yuta o madayag ang mga sukaranan nini ikalumpag nini madatugan kamo o mga matay. Nya masayran ninyo nga ako maong Ginoo. Ipahamtang ko ang akong kasuko sa kuta sa nagbulit ining lasaw. Unya mingon ako kanimo nga wala na ang kuta, ingon man ang nagbulit nini nga mao ang mga propeta sa Israel nga nag-ingon nga may kalinaw. Sa Jerusalem bisag wala, ang Ginoong Dios may nagsulti niini. Hallelujah. So dili gid ta miingon nga ang kalinaw na kay naa man jud na ang kagubot na ang gubat. So kanang pagmugna og sulti nga dili maayo, no? Daghan kay magtag-an, daghan kay mga parabola, gitawag sa ingon nga daghan kayo nga mga gisulti ba sa katawhan mga propetang lalaki nga kasilagan sa Ginoo kanang mga
pag pananaon nga nang wala ba na base sa pulong sa Dios. Wala na base sa pulong sa Dios. No? Wala na base sa pulong sa Dios. Kanang mga propeta kinalan nga mga ilangi pang istorya makabase gid sa pulong sa Ginoo. No? Sige ingon, magtagna-tagna lang sila ilaha. Walay dili tinuod. No, dili tinuod. Magisugo sila sa Ginoo. Sama na ng ingon nga pananawon, sa mong pananawon na kanang mutakmag ka. Dili man na kanang iya na sa dautan. Iya na sa dautan. So dili na mao, no? Dili na mao nga ngan oy. Kuan man. Ha. Tawagan ni nga ingon man nga nakakita siya pananawon unya mo ni buhata oy kadlo ka nimo ang Ginoo ay kay Ginoo ra ba dili ba magsugo og dautan. Hallelujah. No, ikaw muna unsa gyud gikasilagan sa Ginoo ang mga mini nga mga propeta nga lalaki. So, warning ka. Wala na siya. Wala ka sugua sa Ginoo na magbuhat ka og dautan. Dili in taon magkuan ang Ginoo ana oy. Dili magsugo ang Ginoo matukmod ka ngadto sa dautan. No? Mugna na sa kaaway. No? Ano na ay imong mabati nga. Na imong mabati nga mo na buhaton. Ikibalo ka dautan na nga imo man ang buhaton. Oy review ka na. Sa pangalan ni Jesus mo kalagyo ka. Espiritu kas kaulagon sa hunahuna right now. Back to the abyss. So nya ano imo manggisakyan. Anong sakyan man imo nang dili man Ginoo ang nagtukmod nimo. Ang yawa na nagtukmod nimo. No? Muna nga nagpailad sa kasayawa. No? Nagpailad sa kasayawa. Mauna nga. Ning ana ang sitwasyon nga mahog ka nga propeta ka nga bakakon tungod kay ano man. Remember ang Ginoo dili magsugo, no? Dili gid magsugo ang Ginoo. Sa Ginoo ang inyong pananawon. Unsa lagi pananawon nimo? Dili pa magtukmod ang Ginoo. Hala pagbuhat ni ana dautan man na. So kisa man isugo nimo ang yawa ang isugo nato. Na warning ta sa mga ingon ana. Labi na espiritus kaulagon na rebuke ka gina. No, rebuke ko na sa pangalan ni Jesus. Spirit of blast, magawas ka sa akong kalingon right now. Ako kang kapuson. Breakthrough, na pull down. Back to the abyss. Ana, no? Wadi magsugo ang Ginoo na mo ni buhaton nimo. No, yawa to nagsugo nimo. Inanaon nimo pagbuhat. Ginoo dili, hallelujah, dili ta magsugo ang Ginoo na. Unsa gingon sa pulong sa Ginoo? Panggawas man taon di oy. Kabalo ta sa pulong sa Dios. Ayaw ko pailad ka sa yawa. Na prayer. Prayer. No? Prayer. Walay man laki. Ampo kita sa Ginoo. Sige ngon. Ang yawa nangitagtok bunon. No, naglibot-libot, naggangulob sama sa liyon. Ano? Kung sama-sama po siya o Ginoo, pero dili siya Diyos. No? Kabalo tayawa na. No? So, salamat guys. Tabang sa Holy Spirit na di kita magpailad. Di kita magpailad, ha? Di kita magpailad. Di kita magpailad ka ng mga panawan na imong nakita. Unya, na di magsugo ang Ginoo. Malandungan ginato di magsugo ang Ginoo matumpawa kas kadautan. Sige nga na human ka nakadawat sa Ginoo.
naging diya sa Juan 1:12. Apan sa tanang midawat kanya sa tanang mito siya ngalan kanina gatag siya gaw mahimo man anak sa Dios nya unya nakadawat na ta sa Ginoo na-repent na ta hukasan na ang pagkatao unsa may mga daang pagkatao kato imong mga higpot sa una wala na to gihukas na nimo sa ingon ang daang mga butang nangagi na ang bag-o ni amot na so una na siya ang karakter ang karakter na tong daan wala na to ang karakter na to nga bago like Jesus Christ mao na siya no na ana siya bunga fruitful of the Holy Spirit 9 fruitful of the Holy Spirit so mo na siya so makinaiya na sa Ginoo nga naa unta nato na so nangandoitan yan nagpaningkamot pasad agitabang sa Ginoo kay walay man laki kini ato pagpangalagad sa Ginoo nga tagtabang kanunay tabang pero unsay ingon dinhi naghisgot mi ni propetang bakakon ang mga lalaki so aware kita ang Ginoo gyud dili magsugo nga matumpawa kas kadautan no pamalandungan ni kanunay ang pulong sa Ginoo no nag-ingon jud ang pulong sa Dios mo at adunay tay kuptan ng pulong sa Ginoo no adunay tay kuptan ng pulong sa Dios ano siya kay marasa na ako ni ka paambit sa inyo. No naaga ni na yung mga pananawon din ang sa review ka dayon kay nga naman dil kay balot taon say maayon sa dili no. Cry out na lang prayer. Na kay mga nga ana ko sa pangalan ni Jesus. Kay espiritu ka sa demonyo pahawa sa kung lawas. Kani mga utok mo dawa-dawaan sa iyawa mo na nga. Mo ato jud hingin nila nang naadira. Espiritus kaulagon, espiritus tanang dili maayo nga espiritu dili lang ikan sa Ginoo kanang dili maayo espiritu ha usbo na ko kanang dili maayo nga muna dili na iya sa Ginoo kun dili iya sa diablo kan maayo nga pangunahon na iya na sa Ginoo no maayo maana naman maayo dautan asa mo ka masunod ato ka sa maayo ato ka sa Ginoo so kadto sa tawtan to ka sa yawa no ana lang God bless.